Day! Nasaan ikaw, Day? Akong bag is snatch! Akong bag! Akong bag! Tukta mo! Ayaw, boy! Amin na ba? Ayaw ba? Wala mangunay, magka! Maglabot ang magaboy! Ayaw lagi! O, tara! Mangunay, magka! Sunod ba? Ayaw pangito dili! Mangunay, magka! Maglabot ang magaboy! Mangunay, magkagungula ka! O, sabay gusto mo? Ipapriso ka? Ha? Ay, priso! Ay, naku sabi ha! Balik pag rip! Rihasyo ka! Yo, salamat kayo, yo! Okay na ka? Salamat dia! Mabay nawa dia! Okay na mo. Kumpleto. Salamat kayo. Ay, okay na! Okay na! Salamat jud kayo. Nara ba jud diri ang importante nga mga documents. Sunod gani, ma'am. Ayaw kumpiyansa rin na pita, ma'am. Oh, asa ganito ka uli, ma'am? Oh, di ora sa cute. Kinsa day name nimo? Ay, si Ipoy day ko, ma'am. Salamat kay Ipoy ha. Ako day si Salad. Sige na, bye. Hala na sila! Sige na! Binuang nga nagiti ka! Hato na lang kami! Mahandok na noon ko! Mara ko tuyo! Kay hato, di ka! Salamat kayo! Tara na! Mao ba? Kung sabi mo kang garantiya nga mga sawa ka sa akong ano? Dili na naangay pangutangan ni mo tayo. Nakabaw na bitaw ka na, kadaagay na ako diri, daghan kong ipanghatag ninyo. Oh, yun pero kung sa lagi ang mga katigayunan. Nawa ha, suntian di ka, dito lang sa amuha. Ilado ang mong pamilya dito. Okay? Gusto ka ka ng kalubian. Naa, utod sa makita Puro iyong na lubi, anak. way bunga. Ikaw ba sipat yan? Dito na kami pispan. Na kami kaumayan. Ato na lang tunay. Ayaw, usa kayo ko maabot si Salad. Maliit naman jud ko ani nay. Unsa man ka oy, mo ti katabang diri. Matatay ni absent pagani na. Ayaw sa amin na ako maliit ako. Huwata lang ko to, kadiyot. Bay, kay nanalagi turon. Asam na yung bata, oy. Dugay mo kayo nabot. Basig na ato'y laing gihapit ay. Away na, ano to siyang classmate? Alitay, ang ako mga kauban dito tay nagsigig message na ako nya ako naliwala kuno. Di na nung kakalakaw karon. Tay, kalma lang good. Ni ana lagi to siya ron. Kadiyot lang. Lo sa pagkalma anak taon na uy nga ako nalitay wala kuno dito. Sa man anak ko. Maliit na ko pag-ayo. Jadi bata, uy. Palakuan na lang na mo ni ka. Unahon yun na yan, panbanjin-ten-ten ha. Yan, nakalungang na kamay. Kanina ra kayo tay. Umana kog luto, laba, unsa pa na di akong gi-prepare, manag yung tanan. Kunokta na lang ko nay. Uy. Sige, sige. Amping dito ha. Sige, nay. Monica, pag andam dito pagkaon, kay ato ni pagkaon ang atong bisita. Ayaw lang tayo. Maikog din sa tabi mo. Wa pa di ba kay? Diyan magkakikaday. Kinsa ba na yung kuyog? Sa wakas, naabot na tang Bruhilda. Tungod nimo, late na kayo ko. Nagtapag laki. Awa nay. Kinsa man imong kuyog? Nagdadapag laki. Wala man gani ko, naguna-una pa. Tay, kanang anak nay, gitabangan ko ani niya. Ha? Tabano ni mo siya? Ganun niya mo diri. Lakaw dito. Saba na dito. Ang imong anak gitabangan na ng tawhana. Aw di ay. Takagawi. Mamaya ko na dong. Tabanong ko na siya. Kaya naunsam day ka. Sana pungkol ka? Gitabangan di ay. Ngano maday ka day? Kaluoy ko day ni mo day. Uy, noon sa maday ka day. Ano ta sa taas mag-istorya tay?
Ano nga to daton mo ka? Oh, wa po eh. Wa. Gusto, unsa may tuyo nimo? Naunsa day ka day? Snatchan lagi ko na. Nagtuo ka ni kung di na rin ako makuha. Mao ba? O to, pero tinakong huwat ka na masin kung mabalik ni, pero nabalik man. Kaluoy ba ni mo inday oy? Taga diin man ang tahanan. Tagapunta tay. Kanang dili man unta ko magpahatod, pero Yeah. ni insist man gud siya nga kanang iya kong hatod kay basig masugatan ako balik ang snatcher. Ya, way nawa si mong gamit. Wala man unay kay ako man ning gi-check nga. Kompleto raman mo nang ako ta siyang hatagan, pero di man siya mo dawat. Buutan man siya nay. Utan lang siguro nagmatog. May pagkahiwi ra bang tawana? Ako lang gisiguro ka, boss. Kay masugatan niya nagbalik tong snatcher. Unsa pa may magpaabot? Ba't sina? Ako nang uyab. Kasabot ka? Unsa pa may gidugayan mo? Ari na ko. Ay, nagpanamig. Ba't sina? Hoy! Okay na. Okay na di. Alin sa poy? Oy, poy. Asal man ka, poy? Oy, wa pa magani may makapasalamat. Kanay mo na ang poy, murag yung simod sa ito'y, poy. Day, day. Kay muuli ko lang siya kay naglain niya tiyan. Di na may CR, diri ano lang mag-CR. Boy, dali. Go. Nga kay ka, oy, makikistorya man si nanay tatay. Ari, poy, lingkod na ni, poy. Galayan mong tiyan, poy. Sus, ilisan mo nagtiyan sa baboy, poy. Uy! Ano ba? Kabuang good. Lain mang iyang tiyan. Tarunga na atong bisita. Uy, poy. Taga-diin man ka, poy. Taga-tuhod o taga-liog. Sa mga ka, oy. Matguwam sa tana. Ano man? Tagapunta mo ko kunoy. Diha jud ko gadako sa punta. O taga-punta gday ka? Asa madapita sa punta? Punta Enganyo? O punta Prinsesa? O punta Duramo? Taro ka ba diha? Kumidyante madi kanoy. Sa magkang. Punta prinsesa kita kunoy. Kumidyante madi kanoy. Ah, asa madapit sa punta Prinsesa nyo dong? Proper noy. Proper? Oh. Sa mga kaliwat? Kaliwat kang omo o kaliwat kang anananggal? Galon. Diha gidi mo noy. Maganda Mga ang kuan taon. kunoy, mga Sige na. kabalyero. Ha? Ah, kabaliro? Oh. Naharap ko yung mga parinte diha. Mo ba noy? Kinsa man kang anak? Anak ko ni Felix Lusing. Uy! Lumika! Diyos! Eh, wag ko malimot. Anak siya ni Felix Lusing. Ano na kang Felix Lusing do? Oo lang. Kisa to'y pangani mo? Ipoy. Ipoy! Ako'y katulian na yan. Sa gabay pa ni siya. Nag-ida pa ni siya 22 anyos. Mo ba noy? Sus, bantog ram surok akong dugo. Anong musurok mo yung dugo noy? Sus! Ako kaya na siyang utang na ko! Pero bahala na. Why problema. Kalimtan lang to na ko kay suhor kay miya ng imong Oh. amahan dong. Hoy, Monica. Sige, pag-andam nito pagkaon. Kaya ato ni pagkanon si Busita na to. Ayaw, day. Ato lang nga pagkana dito sa gawas. Ato, pamilya-pamilya lang. Hindi nga sa mukhaon dito. Sige na, ato ko na, magkaon na ko sa gawas noy. Ay, man ako kandang dito. Ay, dili. Ay, Ay, ako ba, boy. Jay? Uy, Ayaw lang dahil. Ayaw na ko kauwaw. Di ba, mga sa mga nag-andam ako dahil. Hoy, ari na ko ito lang nga siya papanood. Ay, lagi mabuti. Nag-andam ko mga kunta. Ari puyoy, puy. So, si Popoy ba ya? Ano pa ng patilon? Ay, pag ha? Ang ako ba? May tataglaing grupo, oy. Ayaw! Nakasugod naman tang ni Dido. Ano ang instrumento? Paghuwat na! Basi magasgasyahan pa data. Ah! Gasiyahan pa ka kaguwang na nandido. Sa sintan na kapin. Wala tayong himuan, oy. Ayaw! Ito! Gusto na ko, alin ako ni Dido. Ayaw! Bahala ka diha. Kung gusto kang maglain, ako alin na dyan ko, focus ko ni Dido. Ano ko puha, eh. Ikaw, kung gibatian ka, pangitag laing grupo imo ha. Basta ako, alin na dyan ko ni Dido. No. Sa may mga pisa diha. Kadaghan Nay Aba, Carpenters, Ah. Naas Debbie Gibson. Ah. Dito. So ayan na to practice. Mao ba ka na?
Kanindot ana ah. Unsal gigamiton ato. Tansal kutsara. Daghan na kita ni Dido. Sige lang kag ngal-ngal. Ngal. Chiquitita la la la, chiquitita la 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 la. Kaya ni patao. Asa maroy mga anak? Wa ka magiba uli. Oh, kasi asa. Nga nagtrabaho man ang imong anak. Oh, nagtrabaho laki, pero usan ba rong rasa oh? Nauli naman taroy na rong rasa. Kay bawo ni ngani yang mangod paabot niya. O kasi na inalaganay. Ay, asas man yun. Di, kaduka ko na mo ni Manoy. May problema rong asa ron naglaglag. Naibaw biya ako tay. Yung sweldo ni Manoy ron, kaya agaw sa bato ron, anong dugay makasiya? Nay, Utalas nanay ni mo ay. Kaysa isuito ang yang anak. Ay da, maabot ra lagi na. may ilangan na siya. Wala ako, maghirasan ako. Nali ko niya. Nay, tay, nagsabot na may gabi niya. Nay, tay nga, sweldo ko niya. Naiyak akong tagaan. Usa man sa Manoy tay, ay. Tapos masabli ba kayo ng magwang? Sabad ay! Ako pa nimo, mantrabaho ka. Magsikila kag sali ka na imong maguwang. Magkaunsa lang mamili oras manoy nimo. Sos, tay, mamiyos Manoy. Di naman ito mamiyo na. Ano, responsible na ako. Mga timan ako, nay, tay. Hoy, hoy, unsa nang giyam-yam si mama ba? Pataka mo lang ka. Magminyo-minyo. Magliso mo nagbuhin ako. Niya magminyo-minyo pala siya. Di ko mo tuwa, tay. Sabad mo, kakwanggol ba nimo? Kayo ni gawas ya papuhi kasi mong maguwang. Los-los buanga ka. Los, ang kapal ko nila, tay. Kaya kay Bergie si Manoy, nga na ito ba, pinangga ka na ninyo. Ako, magdibaliwa ako ninyo. Unsay baliwa? Nga halos tanang ganing kita na mo. Naani mo? Ay, wala mo na question na, nay. Ang ako, nay ba? Ang saad ni Manoy. Asa na siya? Unsa na ko rasa? Ay, ano, nay, may pagkapo, tay. Hoy, Dong. Di man kagikan. Ganina na nga paabot mo mga huday. Anong dugay man ka? Nay, nako'y girescue. Unsay girescue? Nay, tay, naman ko'y babaeng gikasugat. Karon na timingan man, nga gisnatan. Nya karon pag isnat, ako tang kwaon, nidagan man, gagidukla nay, bigyan may. Karon kay nakuha ang akong bag. Pagkuha bitaw na akong bag, bitaw nay. May gani kay mo sukol. Kay di sukol pa. Pangag ito siya. Ora na. Wa ka magunahuna si mong mangod. Ganyan ang paabot nimo. Sa sunod, Dong, ayaw pag-ingon, anak. Kasi ba ko uroy o musukol to nimo? Ikaw ang maalaot. Nay, isa rito yung dudong. Kaya waday mo nag-istorya gabi eh. Ay, po kaya! Ay, po tay! Ikaw ba? May nagsama ito gabi, di ba? Sa sweldo ni mo, muhata ka na ako! Sa imong obligasyon din ako, di ba? Asa? Hoy, baba ba nimo? Kasi mamatay! Di sa amin siya akong iyaw tagaan! Abi na! Irespeto imong maguwang, oy. Pagkabuang biyani mo, Kasi buwang! wajo ka mangitag paagi. Mangitag ka kahuman diha. Paghuwat na ka na ako. Mangita ko pagi! Namungutang ko! Di ba nisayan ako? Tagain ako! Kamulakaw na ako! Pagkabuang gini mo, diri ka buang ba mo? Uy, Bigla mo! Ay! Ayun! Ay! Ano mo? Hoy! Ano? Ayaw na. Ako nang giduot kay akong tagaan. Oh! Diyan lang nila! Maglangilang ay paghatag! Kaya hatag na yun! Sula ay hatag mo! Iskalibo ha! Day! Ito ko! Naman day! ay. Hoy, ay nagbalik ka! Tanakay, ngay, ang tagani. Ikaw ba? Kanang atong anak, ibuhito mo na ng Rigner. Uy, kayo ang tao ng Rigner. Kung sa kamay tao, ako na silingan. Kaya na maato siya sa mayong kamot. Kung saan ka ba yung kamot, anak? Abi kay gidadaan ka niyang tuba. Maayo na siya. Ano? Nakasiguro ka? Uy, pataki ba ako? Kung dato na kayo na si Rigner dito, pantahan ko na siya agad. Hindi, kay mamatakan to. Awang kaya ko kanto, ikaw na ba? Muna diha. Kita ang ginikanan. Kanang atong anak, dako na na. Ato na pagbuton, o kinsa yung gusto. Oh, hinoon. Nara na niya. Kaya ko naman na siya. Muna akong gingon ni Bawa. Ay, si Kuan, anang Rigner nga. Imo sinidot-dot na atong anak. Dili man gun mo ni ka. Ang ako ba nga mapahimutan ang atong anak kay nahibaw man ko anang Rigner nga murag interesado kay sa atong anak. Dili kay mo adto lang dito sa
ato dito magkita-kita. Unya, maburos na noon. Mo-graduate na lang na siya sa maternity. Bagong tanoon ka? Ikaw ba? Amahan ka? Pag seryoso? Pagtarong? Kanay mo mga anak dagko na na? Panindigay ko na yung pagkaamahan? Tarungan na itong mga anak? Ah, katarungan na itong mga anak. Tarong lagi kayo na itong mga anak, pero ikaw mo hiwi. Salon! Salon! Nay. Ano si mong away ko eh? Ari dire! Dali kay nakoy pangutanan nimo? Are, nak. Unsa man? Kagusto ka tong Rigner? Wala ko eh, si tatay man ato, iya man jud kong ituklod ato. Sige kay kog liliyay ato. Susud. Ano man nindot na sa karto siya, day? Maya mo to siyang tao. O lagi mo, ingon ka nga engineer lagi. Kinahanglan jud ko no nga kagusto ta ato. Naiyatan lang dito. Kung ano sa imong gusto, ihatag niya ni mo. Unsaon man natay kung wa jud ko gusto niya, unsaon man nga naa siya mga kayamanan useless gihapon. Kay bala. Nya, say kasulti nimo ana? Oh, ug wa siya gusto. Ako na lang. Abo, tagkano sa ka mausab? Hello! Ayo! Uy! Mga girls! Aray mo diri dayon mo. Isa na. Ha? Mga kauban ako nasa kuan dai banda, mga singer sewing machine ang uban ana. Kauban ako, dayon mo eh. Dayon mo. Kaya ako gandam nga mga binuga para ninyo. Dayon, way ba ako yan oy? Dayon lingkod lang. Nasulan niya na ba? Ay, kagong grupo ha, di ba? Asam deskili, anong waman kuyog ninyo? Awa ka mata, oy. Nagigilay sa gabi ini ay. Saul po ka, yung mata. Noy, okay lang mo kitang tulo, Noy. May kay ka magiti ka gitara. Ikaw gitara, siya ay basahista. Ya, ako'y bukalista lang po. Di, kita na tuloy. O sige. Ako'y baho. Oh, pwede sa kako mong baho nya ikay kinabahoan. Oh, pero mas may magitong naskili. God kay nindot to mo blend siya, may mo second voice ba? Ana. Nindot ka tong grupo. Pero okay naman siguro tang tulo. Oo, uy. Pang-acoustic lang niya to, ako yung mga instrumento. Mao yun. Mao ni problema to, instrumento. Sa may ploko na to. Ay mo problema na kay niadto ko sa carbon, nag-inquire ko dito ukulele. Ukulele? Oh, ukulele. Kanindot anang ukulele. Oh, sus. Maayo kayo na nasa atong grupo. Kay pait kayo. Pero kung maka-provide mo laing gitara, kamo na lang provide kay kibaw ka na ko wa ko'y trabaho, wa ko'y nahot, wa di ko'y kwarta nga ikapalitan na. Kamo na lang provide kung doon na mo mga mapalit nga gitara. Ang importante karon mag-practice sa atong numero. Aron manindot kayo ang atong dagan sa atong pagkanta na to. Ah, ikaw. Okay ka? Oo, okay kay ko. Sali kay ko ni Dido, karaan good na. Ay, salamat. Panay akong gusto kay sus, naghanag yung kay kong mga hunahunaan nga atog yung ma-practice ni. Abi niya. Ha? Uy, kanang ang atong tirada, lain sa natong nga tirada. Kanang para pang kuan, rock and roll. Unya, kanang mga kanta nga, katong mga banda nga atong i-practice kay sa una rin. Nandun ka katong Clearwater Revival, katong The Eagles, katong Beatles. Ato man ipangantatanan. Nahilulong ka katong nang nagkuhan ko, nag-instrumental ko nga daghang kay nasagyaw mga tao. Nakapachi. Oh, kapatsi. Apatse, Oh. ang to ka nga. Oh, talo! Nandiyo! Nangano man na? Tama lang! Ay, importante ani toy. Kinahanglan maayo ta mo diskarte. Kaya itong mga bisita diha, mga foreigner,
mga Korean, mga Hapon, mga American, mga Tagalog. Halo-halo ng mga tao na to diya. Tindi-tindi na makaka. Oy, ilang boss. Bisa ko sa may sugod mo makuha na ako eh. Oo na, maayo lang kita rin. Adik-adik ha. O si adik-adik ko, saltayan ka boss. Ogs. Yes, kung magagana mga Korea, mga Amerikano, mga insik, sultian na ka. Kung Koreano lang ato ang bisita niya or mo na sa imuhang ka na floating restaurant, sayo na ka na. Eh, di ba so okay ka? Ayaw na, Ikaw na nila. Anong sayo? Ako ganyan. Kung di na makasabot, tukar sayo. Ala ta sa insik. May pagkamini. Tawahan na. Kamini. Tawahan na. Kung sabi ni, abi kinagtanaw ka sa akong eyeglass nga, huwag sa amin, minin lang yung magtanong ako. Sultian di ka, boss Ags. Isag kung sa pa yung mga bisita ni mo, bisa mo insik pa. Makuha na ako. So kaya lo? Oh, nga nang naghuhuham ka niya. Wang nga ni mo gawang ni mo to eh. Nga alas manoy. April man. Ha? Kwarta man na unta. Itagi lagi sana ko nga gadagdan ko bulbot ko sa bag. Gibot ko sa pulya. Kwarta man na unta kay. Boss, excuse me dyan. Murong to sindikato. Dili siguro, hugawas at di mo gunahuna, oy. Oh, amot lang. Ito ba? Bugtik. Kung timing ba ni mo eh? Di ba ka? Manager to ako yatubang. Nang-apply ko trabaho kaya ba natin lang extra income? Nga alas manoy. Oh, manager ito? Oh! Ko ba oy? Siluko lang jud ko. Oh, nga ni mo mano eh. Kwarta na unta to eh. Nakatagal na unta ko. Kwarta na gito to eh. Kapit apil man imong mano eh. Gigukod mo nung ko. Tibaran ba ko niya? Tapos badlungan imong mano ya. Tapos makapil-apil siya. Sus, haka. Kwarta na unta to eh. Nya. Wa makakanita pati. Wa noon. Sige lang. Kaya ako na mag-istorya ng manoy. Hoy, huwata ko na kaya ako sa itong tiwaso nito. Huwata ko na Sige toy. Ay pagdugay to ya. Boss, Ano to? pasensya lang ka boss ha. Apa to igagaw? Ano ba? Nya boss, unsa man boss? Madawat ako nimo. Magpaabot lang daw ko sa kuwan ito sa isla kay kuwan pa man nagpaabot naman ako sa kuwan ito mga sobras pandemic ba. Aw, kumuna boss, magpabot ko niya boss. Ito man na ako boss eh. Sige, ikaw saan ito? Kasi boss ha. Oo, sige. Ah. May problema na. Sige. Pasensya lang kayo mo kay kalit man ang kaluya. Away kaso na no eh. May kaso. Ano kung nga mo ang isang kalit na lang ka. Lagi pero trabaho na niya tamo kung ano sa atong mo practice. Sige, Noy, ha? Pahuway lang sa Noy. Away nga no, ato na niya. Ya, kalau sama ta mag-practice ko, ano yan, Noy? Utapon na niya kung ninyo tawagan lang tamo kung maoke na ang akong kalawasan. Karon luya mo. Sige, sige, relax lang sa. Kasi stress lang yung ka, Noy. Sige, Noy. Ato sa amin. Nang, Monica. Ato sa amin na. Sige, sige, Ha? ha? Sige na ha. Babay na ha. Ayaw ha. Ayaw mo. Sige, sige, babay. Sa amin. Ito sa amin. Ako ba, Monica, na makainom na ba ko sa mga tukar? Mawa ko sa kalibutan. Ano man, Jud? Ito na yung mong gibati. Wa man. Ang kalit lang yun. Tay, basig na kay problema. Basig na kay gyud na unsa man na pagsulti para makaibaw mi. Mao, Jud. Ambot, uy, Monica. Naunsa mo ko kay bisag makadungog lang gani ko mga sunata. Mukalit lang ko ano po. Wa ko mahibaw sa akong gibati. Basi napasmuhan ka tay. Aw, wa man. Pasaran. Ay, pasaran. Parihar ko ng duhagod. Monica. Ito lang sa ako sa sulod kay murag laban akong ulo eh. Ah, machikap ta. Check up. Sige lang check up. Part mo naman kayo ulit sa inyo, part. Okay na ba kayong nanay tatay nga to, part? Sos, sabi ka, mag-unsa mo sa mga, magsilap ka tubang na tatay, sige nita kasabang, sila silmonan. Ya, kung kita ko trabaho, wala trabaho na nakita, gusto na ko ang trabaho mo, iuduol na ko. Ya, ikaw ba, pagbantay-bantay sa trabaho mo, usay bilis, usay di.
Ako mali pila mo kapag ako naning kamar mo ko agad. Ako alam ang imong ginikana ba basig naglakad to labi pangitan mo na nagtatay nimo. Ay, sultihan ni kasi nga nagtatay na immune nga lalako eh. Kung masigog lakaw, kaya ano, sultihan ni ka, mas binangga pa nila kumanoy. Kaya nako, paano lang ako mga ginikanan eh. Basta ha, muna timan eh. Kung mga kwarta, makakaon ka. Kung nakakasira kwarta, makakaon sa ko. Amo sa Maningkamot ang kuta. Awan ang uban niya, maningkamot kinang uban siya ang gawin mo trabaho, o mga pungkol. Di ba? Mga buta. depende Ano na ako di mo? paningkamot man agad. Usa, ay kablak ka. Sa katawag ba? O, ay kablak ka. At di bahala na. Okay raw jud mo. Okay ra ka tong ginikana nga. Away problema na ay katong panahon nga nagkuha mo bangga mo ni Manoy ako istorya na sa magawang bantay regulus balay. Kang Pedro, kang Juan, di siya hilabot kung usa to mga negosyo. Okay po. Eh, mahal na ba natin maingka-ingkan sa ginagmay ba? O kani, Anong unikamot ang katuwa? Pero nasi tayo tuwa ba? badubal. Muli ho juta. Istoryahan dyan yung magawang. Ah, ngagi bantay sa Manoy guli na ko. Basta part. Boy-boy lang ko ta. Oo eh. Ikaw part. Siyempre ka part kay buhay pamigyan ka na part. Ako tawang part. Anong kamor dyan akong kagaling. Nagbuhay na ako ra dyan lola. Just pahita lagi part. Tagtaptang napay mo kay ginikana part. Nanggaw ang pingi dyan na part. Ako sig-asa-asa lang ko. Oo ko patulungan. Terus nang tinara po swila. Ita gipart. Pinilisura gis panahon ron. Di ko musulin trabuho apart eh. Paita part. Mula ganito ginabuhay na sa katungan na sa sementeryo. Ito lisura. Snat ka nga to, snat diri. Dagan na to, dagan diri. Ito. Ako makunuhon na ko part nga nung naabot ko ng kinabuhi ah. Nung naabot ko ani. Sakita sa kong nuhon na ang dugan. Naabot ko. Paano yun? Matag sabtang napati kinabuhi. Napati ginikanan. Ang bingi. Pati asa di mo part eh. Ikaw mo na part. Ako ginikanan. Pero, di ba sana ko part nga. Nangani ko kaya katong ilam ko kispal. Sa kamay pa ko. Labi na ako magkuwang. Ang gusto ko lang nila part. Nga ila kong pagkita ulit trabaho. Pero, dili man ko computer part nga. I-update ay mga trabaho ko. Walang sapta sa ko part. Ako nakasabot sa ko sa sitwasyon. Ilang maabot lang panahon part. Pa-okay na litari. Ampo lang dito sa Ginoo. Sampit lang yun na. Ah, kilo na nalibuta. Di ni sana ko pa mga ani ko part. Sana sa akong mga ginikanan nga na ila kong gispil. Pero di man jud ko yung nga. Kung ko baka tao ka ng spell ka baka tao. Malito baka di man tangani. Tungkol sa sitwasyon part. Wala. Sabi na. Ako ginikanan, ang ilang perminti nga tubang, ang maguwang, permilang, may maguwang, na trabaho, ikaw magsila kayo mo, magsipag kayo. Asa di ko mangayo, ba't? Sila yung tao, di ko mangayo nila, di ba? Lagi-ila ko sa kagod. Ay nalanggot pa sa kontrol lang yung kagalingon. Kontrol lang mo na brad. Tapos, Part, anam kung ko. ingon ka part, yung mga kontrol ka gulingon part, di, yun yung kontrol ka gulingon, kano? Inyon, ani na dyan ko part, di ani ka. At ay lang yung padawat. Ako kitambal mo, ay lang yung padawat. Kalma lang yun. Iyan na mo yun ang kinabuhay na to part. Nya, part, ay, siguro rin, right? Ha? Oy, nagbatala na ka dito? Kuwang mo tinyalit ka! Wala makag-dragon! Nakailis na ba ko? Oh, sorry ka. Naada ka diha. Huwag ka magsulti nga naada ka diha. Paitaw, naunsa naman tao na. Kunyan, bago ka nag-ilis. Sala, pag-ilis na lang sa gusam. Ah, Charo! Huwag kita na kong naliligre! Sa nabungol ka! Sumalidawag lang dyan ang agi ni Moy!
Sulit ang good, darling. Uy, tan kadanghag mo lang na imong naong good. Ako pa'y nagdanghan. O di man kamusta, o di naaman ko, sige ko, exercise diri. Ikay nagdanghan. Ako na Gabaw nagdanghag. sa mong utok. Nganong magdanghag man taon ko, ikay kadanghag. Nimong naong nagdanghag. Bada. Pukaw na tayo mong anak. Puros dyan mo, mga tapulan, tagdugay, kayo mong mata. Siya ro sa nimo, ganihar kang kamata dia. Wa yung kakapukaw si mong anak. I mean, me, I just wake up early in the morning. I'm doing the exercise like this, like that. Ang kabayong andak. What's this? Kabayong andis. Lugito, mga kalimutan ni mo ron. Andis ka na. Pukaw na tayo mong anak. What, Rosemary? Ha? What? Hey! Sunog! Pamata mo na! Sunog! Hey! Sunog! Kaya mamang. Sana kayo magbuhat din. Hey! Wa man dagi imong mga anak diri. Monica, asa man imong mga anak? Wa man diri sud. Ha? Asa man di ay? Asa man di ay? Ambot oy! Kaya ganiha kang mata dia, wa kakibaw asang imong mga anak. Grabe siya doy. Ako may permi nimong... Wa, nagdidiri sila. Na! Si Tipay! Naguli ba gabi? Wa ba ko kabantay? Nauli, Stipay. Sus! Paita ni oy! Wah, mamungutana ta dito sa itong silingan oy kung nasa si Tipay. Huwag na, pamiyaan na lang tanin sa itong mga anak. Tagko na sila mga bukog ko na. Biyaan na lang ta. Saon, mag-usan lang ta din eh. Bahala ang tagsaging basta singing labing-labing. Ayaw! Uy! Ayaw, nandito. Lin! Uy! Naaman lagi ka! Oo. Sugo kong virtual ni Oy nga. Di lang sa kuno ta mag-practice. Bakit sunod udlaw na lang unya. Okay. Kuan man good para makapabuhay kag maayo ba. Oh, ay ko ba? Okay man ko ba? I'm doing well. Duha ko ni ka-okay akong gigamit. I'm fine, thank you. Ulit taong karaan, unggoy kiat. Baday. Kag binuang magpa-check up ang good meron day. Pero ambot lang oy. Asa to mong mga anak? Hain ka kay istinuhan ni Lupad. Wa man dire. Ay, si Salud. Kuyog man to siyang mga barkada ganina. Sa'yo kay Miss Buntag nagkita. Kanya, padoon man ko sa pagpangumpra. Ato ko na to sila sa Bohol. Wala man ang hindi mo manika. Wala. Kabi di mga bata. Uy. Wasa di mo nang hindi mo? Kung nananghid pa, dilin ta kumutana ni mo. Ita ni mga bata, biyaan naman tani nila. Hala, wala ba nang hidnang? Sa'yo yun kayo. Sila na biya ni mga bata. Uy. Si Tipay wa mauli. Mao lagi, gibaliwala na lang tanilang mga ginikanan. Kita, sus, nagkahubo-hubo ko paghimo na nila. Si Salud nila ka wa mananghid. Si Salud wasat mananghid. Ato ka pason si Tipay. Apaso na to si Tipay. Asa man? Sa kawoy. Uy! Kalayo atong kahoy. Niya si Salud ato sa ngapaso na sama si Salud. Abadya! Ano sa ba man? Asa si Salud lagi? Di ba yun siya ato sa buhon? Uy! Kapoy ani oy! Si Tipay ato sa ngapason. Uy! Si Salud ato sa ngapason. Anak! Si Tipay ato nga pason. Ano mapas na to sa lod? Tapos buhol? Kalayo atong buhol? Gusto ka mapas? Ikaw lang. Lalakaw dito. Len, kanang sorry kayo kanang ugma na lang sunod adlaw na lang ta mag-practice ingna lang si Berto kay ako sang preparahan ng atong pag-praktisa ng mga kanta. Ha? Sige na ay. Nasa na yung problema na O lagi kay manglakaw siguro mi. Oh, sige. Lisod mo mukha manglakaw na lang siguro. Sige na, pag-ayaw mo dito na. Ato sa kanay. Sige. Sige. Ayo! Tiyo! Wah, kailan ako, Tiyo? Sa makatiyo ba ya, ay? Kadali lang sa day ha. Kadali lang sa. Monica, namin nangita nga naas na to diri. Basig injeksyon ng tani. Uy! Mila! Ikaw lagi na, day! Ay, Mila husog, Mila bay de. Ikaw day na. Sus, patron, lain ang yun akong pamatig yun. Kasi ikaw day na, Mila. Salamat ka, day!
Tiyo. Wag yapon ka na usab Tiyo, oy. Uy, kanim na dani, kadaghan pang humigas dire. Naunsa naman tao ni. Uy, ni mo. Uy, asa naman mo? Ni anhi ko syudad tiya kay na si mama lagi patiwasan man jud kog eskwela. Di na man lang jud unta ko kay ang kapoy man ko nalingaw na sa unta kog negosyo. Ya kanis mama kay gusto man gid niya nga ma-professional ko. Hindot man sa day nga mo eskwela jud kag tiwas. Oo, lagi sa Ginoong tiya pero ganahan mo gud unta na lang ko mo abroad. Mas nindot mas abroad mo kwarta dayon ta din sa ato asos kami ngaw. Hinay kay negosyo. Kaya ganahan magid siya eskwela. O sige, eskwela. Yan niya, lagi ko tiya kay mangita ko boarding house nga akong ka abtan. Unya. Yapit lang sa akong lidere. Unya tiyo. Mao ba? Ila naman katuig kuwang nimo na imong eskwela. Ay, hapit lang sa mahuman tiyo. Hapit lang siya mahuman ang pag-antos. Oh, gamay naman lang di ay na. Hindi na lang kasamua. Aron wala ay kay gasto. Ay, ayaw lang ka tiya. Oy, maikog ta ninyo diri. Nabiya sa tayo mga anak, si Tipay o si Salon. Masinyag maghuot na ta diri. Aw, asa mo dahil sila tiya? Ay sus, mo jud ni among problema ron day ay. Kay si Tipay, expected na jud to namo nga demole. Kay busy na kay na siya na yung yapilang pageant oy. Kini po si Salod. Sus nakato na pod. Sayang manang. Tagsa na lang pod muli. Ay, mao ginarong mga bagong generation tiya. Hilig kayo ana. Ako sa una nakasuway masag ko ana ay. Kapoy na ko eh. Kapoy kay focus na lang sa siguro ko sa pag-eskwela ron. Unya tiya kana na ang sa kuan ba sa abangan. Okay ra gyud ay nimo kag anhi ko dinhi. Oh, dayoy. Di na ka mag-abang. Nya tiya ka nang gitagaan mo kung papag budget para sa kanang abangan unta nya. Ako na lang tong i-share para konsumo na to dinhi. Kay kanana ang para isag kay ko kuan ba maikong nya. Ato na lang sa tong kahibawon si papa ug si mama nga na ako sa inyo. Ay kay mag-igo. Sige kay mas maayos ag noon tiya ay aron di na ko sig pangitag asa ko dapit mga abang. Nya murag mas nindot sa diri sa inyo tiya kay safety ko. Para ba ko naanad aning syudad na ambot lang ignorante in town kay kustanan dinhi basig. Uy, Ginoo ko, musaka. Mas lindot day nga ni anak ka dinhi. Kay ron og klase nimo adlaw, igagabi na pud mi kauban og di sila mauli to kung mga anak. Ah, sige tiya ha nya. Kay baon lang jud to natos mamag si papa aron dito mabalaka. O sige, tuwagi. Sige. Tara, Monica. Mangat ko na ta. Oh, si Mila. Dini na nasa tuwa. Anhin na din si Mila? Oh, hinoon. Masuod na ta din bisag 50 pa kabuok nga tao masuod sa atong balay kay pero magbarog na 50 ka buok magbarog. Masuod na diri. Ay bitaw okay naman ka tiyo. Oh, so okay kayo day. Uy, ikaw na bahala diri. Pati mo ng pandahong aircon. O niya, ato kasuyo doon naman ni underground. Ang akong balay, gamay-gamay na ni. Ang underground na ni, lapo sa kwadra kay nangutsiro mo kusuna. Ah, sige tiyo. Oo. Ako na lang bahala diri tiyo. Manlakaw magkamo tiya. Oh, manglakaw men si kay admo lang apason si Tipay. Kunya ug maabot kay si Salod, ayaw palakta. Ah, sige. Oh. Wa nakaila ba katong Salod? O kaon na sa diya day, namo ko gipiparada katuwa ko ito eh. Daghang kayo kasugba ko siupaw. Para gini mo tiyo. Oy. Lagi. Ay kay na bahala lagi dili ha. Dai nila. Sige tiyo. Basta kami malakaw sa amin si Monica. Ah, sige. Day, ikaw lagi bahala sa niya. Ah, sige tiya. Hindutan ni Monok, oy. Ate pugasan ni Bre, kayita ni pobre ito Bre. Naman, tingkagol na itong karo dito. Saan naman yung tinabuhi ay kano saan ka mo sinso taon ani ko. Ya. Sa plano nimo ani ka? Lang, musa ka tam dato ani. Kayita ni ang karo. Pre. Ako'y baliktad mo, pre. Taon to na. Na ako'y nabasahan ng balita, pre. Sa ako apuhan. Kabilin pa nas apuhan sa apuhan.
Aduh, kakraan ba pre? Manok na pre, katingalahan, mangiti na gul. Ilan tangga pre? Naay manok katingalahan. Taka ang kagyaw-yaw diya pre. Bugas, kuwang bugas pre. Na lagi, di man ka mo tuo oy. Mao lagi na nabasahan ako sa libreta sa kong apuhan lagi. Manok, manok. Nyasa ta man na pangitaon. Na ako ng bukid kulon. Samo. Naay bukid ang kulon, unsa man taong ka pre? Mo di man mo tuo nga basahan na nako. Yaw na ako no. Naay bukid ang kulon. Kulon sa aga ba? Samtao, oy di na bukid. Ingna na dili kay kulon. Namo na atong planuhon pre. Ug asa na to nakita makuha na to. Karaan na tinuod pre. Lagi, magiti lagi. Na badato na taon na. City pre. Gold. Gold. Dugay na na. Sus, pila na ka na tuig pre. Pila na ka na kasensyuri. Latan to pre. Gihigog na sa gabaw ato. Taka lang ka. Di lagi na mamatay kay katingalahan ng manuka. Isang taon ka. Ayaw ako ni istorya pre. Mao ni atong planuhon. Aron ta madato. Pangitao na to na. Di ba ka to sa usas manok atong ikaw pre? Nanguturo ta maning manok sa tulingan pre. Lahi daw kay atong nung malatan to na to. Kanang manuka pre, di man namlutlan. Kay naago ni gahom. Kamahanan. Kana, uso pa ba na ron? Istorya tag tinuod eh. Yung kamo tuo, bitaw rin no? Huwag ka na tinuod, sige karaan nga karaan kay tinuod. Dool po na sa tinuod. Tinuod lagi na pre. Sumagod, itong pre sa goto. Nakakwarta ta. Imo lang kong itikasan, walang ka magkitunga na po. Tarong. Tinarong mo ron. Kani ay, makitaan gini na itong manok nga katingalahan gaya, nga ngiti ugol. Bahin ha? Bantay manika sa kag-usap. Imong iti usa ako ang manok. Una rabas, mayang, magkitunga sa ka. Sige lang kagpabor. Buang nga ka. Yapin mo din mo melody. Wabag ko rin kampay. Buwag na ito. Buwag na mo ito, pre. Tama na, hey. Tinuod lagi na, pre. Kani, ato lang yung tanuhon, ha? Tanuhon. Pero na, dia, lagi din, ha? Galibot-libot na, riyas. Bukid ko nun. Pero masubay na sa libro, pre. Ako pa itong ko yun, kung siya asa yung mapaha ato. Basta kay nabasahan rin ako. Tinuod na pre. Nikang ko melody pre. Sus, dato ta pre. Subuta na no. Manok. Mangiti ug bulawan. Kana pre. Dayon tanang plano na kana. Sus, ato gini dayon nun. Nindot kini plano nga pre. Kwarta ta ni. Kwarta. Nindot na pre. Basta kay kani pre, magigalalay lang ka na ko pre. Atong gastuag oras. Ako ni hatag ni mo pre.